Tuig 2019, nagsugod ang tanan, kanunay kang muchat, wala gayud ka puli. Nakuryoso ko, busa nagkita ta sa tinuod. Milabay ang duha ka bulan sa atong pag-ila. July 25, 2019, adlong dili malimtan. Mao ang unang higayon niya, nag-atubang ta. Ug gihimo na tong anibersaryo sa atong gugma. Miingon ka nga iampo ko nimo sa Ginoo, nga unta ako na ang babay nga lang kanimo. Ug sa akong kasing-kasing nasayran ko usab, ikaw ang gihatag sa Ginoo, alang ka na ako. RJ Subalan, ikaw ra gyud ang akong gihigugma. Ikaw ang kipili sa akong kasing-kasing, hangtod sa kahangturan. Bisan nun sa kalisod nga atong giagian, mas lig-on pa gihapon ang atong paghigugma. Salamat palangga sa tanan mong pag-atiman, sa kalipay ug kasakit, wala kami biya. Hulaton ko ang adlaw nga magkauban nata. RJ Subalan, ikaw ra gyud hangtod sa kahangturan. Sulod sa pito ka tuig daghan ang pagsulay, apan wala gayud napukan ang atong pagsalig. Nasayod ka nga dili ko mobiyakan nimo, bisan sa kasakit ug sa kalipay sa kinabuhi. Sa wala pa ta nagalayo, gipati nimo ka na ako, kung unsa ko kabilinhon sa imong gugma. Salamat sa kanunay nga pagsuporta sa akong damgo, ug sa pagdasig sa matag lakang nga akong gihimo. Karon layo pa man tuod ta sa usag-usa, apan ang gugma wala gayud mausab. Kisaad ko kanimo nga hulaton ko ang panahon nga magkauban na ta hangtod sa kahangturan. Walay makapuli sa imong lugar sa akong kinabuhi, kay ikaw ra gyud ang akong gipili. RJ Subalan, ikaw ra gyud ang akong gihigugma. Ikaw ang gipili sa akong kasing-kasing, hangtod